Kumusta ang imong pagtuo? Nagdilaab pa ba? Kusog pa ba ang awp-awp sa siga? O kapalungon na ang imong siga sa kahayag? Mga bay, o mga kaisambingay, this is Father Rod para sa atong Aisambingay Reflection of the Day. So mga bay, kumusta ang imong dakong pagtuo? Sama nga si Kristo nagtawag sa lain nga mga sulugoon niya aron sa pagpadayon sa iyong misyon diha sa kinabuhi. Kita usab sa atong bahin isip magtutuo, isip binunyagan, isip nagsiga ang atong kalayo sa pagtuo. Hinaut unta kini kanunay magsiga magsilaog diha sulod sa to kasing-kasing. Anaa ang kaisog, anaa ang patience, anaa ang courage nga kanunay kitang magsangyaw sa maayong balita. Dili kita angay mahadlok, kinahanglan magmaisugon kita kay uban man si Kristo kanato nga maoy nagiya ug naghatag og lamdag sa matag adlaw. Ang Dios manalangin kanatong tanan. Sana samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo.